Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili pa. Ako day pasahon ning pipila nga nag-comment si o sa kabuok si Perlin Martinito. DJ Lex, nice jud kayo. Ang drama makalingaw, makapawala sa homesick nako diri sa abroad. God bless you. Salamat kayo no sa pagpaminaw. God bless you. Perlin Martinito. Karon mga ka-DJ, di ta maglangan, niya ang sumpay ning sugilanon. Ang yawa nga gustong maanghil, part 30. Maayo. Maayo unta og dunay mahimo sila si Joe sa ilang misyon karon. Kinahanglan makuha nila ang mga bulawan. Oh! Uy! Saan ron? Mura magdunay na buak ka bildo. Mura na may tao. Kinsa na? Wa man mo tingog. Kung kinsa ka man pagpaila. Unsay mo toyo? Tubag! Kinsa man to? Magtawa man yun ako nakita. Kalit man lang nawa. Ayaw pag-iyo. Ikaw! Don't move! Ayaw yun pag-aas pagsukol. Aron way dootang mahitabong limo. Ayaw ko gusto. Ayaw. Ibutang ang imong duha kay kamot sa imong o. Ug sunod tanan sa akong isulti nimo. Hurry up! Pagdali! Niya na. Sige! Walk! Lakaw! Lakaw na yun! Walk! On! Kumusta na imong pamati, Budiday? Ay, maarang-arang na kumirasal. O dagan kayong salamat sa inyong pagtabang nakaw. Way sa payan, Budiday. Pasensya na kaayo ka, Budiday, ha? Nga wag gyud ka namo padayon na sa amoa. Pero ayaw lang ka balaka. Kung unsa man gani ang among matabang nimo, pangitaan na mo og paagi nga mapahimutan ka. Ay, pasensya na gid kaayo nga nakahatag ko kahasol ninyong tanan. Wa na'y kaso, Budiday. Ang importante nga wa ra gyud ka maunsa. Nag-uol lang ka. Tungod kay ako na lang nag-inusara ining kalibutan na. Wa na nako storyabiyaw. Patay na siya. Mibati mi simkaimtang mo, Diday. Pero ayaw ka balaka. Kay niyaman mi. Among pasalig ni mo nga di ka na mo pasagdan. Papoy o nabako ninyo balik sa inyo? Ayaw ka balaka ng kapuy-an. Naarami hatag nga imong kapuy-an, Budiday. Ay, salamat jud kaayo in town. Ay, kadiyot kay naay nanuktok. Ako lay Ablimir. Oh. Uy, maayong hapon, iyo. May nga pong sabsiya. Unsa may ato nimo iyo? Niabad din ang akong iksuon nga si Mimang Dildil. Mimang Dildil? Uy, sorry kaayo iyo ha. Wa may Mimang Dildil din eh. Wagay, ingon manggod nila nga ni ako no gidadin ang akong iksuon nga babae. Babay? Pila may edad sa imo igsuon iyo? 172. Time pa ha? Ni ay babae din eh. Pero dili man si Mimang Dildil ang iyangan. Budiday. Mauna si Budiday ang yakangga. Uy. Oh, igsuon din mo ni Budiday? Ani asya din eh. Ay, susinaw ko marusip. May mo ba mo dayon ko? Ay, tabi, kinsa gani ang imong pangan iyo? Ay, ako dahil sa Gapito. Ang ikaduhang ikso ni Budiday. Oh, sige. Dayon iyo. Budiday? Budida?
iyo agapito ang imong igsuon. Agapito? Budiday! Kumusta ka na, oy? Ay, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko! Ay, salamat sa Diyos na buhi pa di ay ka! Ay, dugay na kau nangita ni mo, Budiday, oy. How? Pero mamana lang gani kay naagay nakasulti na ko nga niara ko no kalden ni sa tambuan. Ay, pasaylo ako agapito. Sukad nga ni pahawa ko sa tua. Giusab man ako nga akong pangan o gigikanan. Wala kaso, Budiday. Nakadawat na ang importante nga nakita pag yuta. Ay, si Manoy doon na to. No. Buhi pa ba siya? Nadugay ng patas manoy donato, oy. Oh, patay na di ay siya. No, andun karon patay ka po. Ay, patay gihapon. Ay, sukad nga milayas ko sa tua. Huwag yun, mag-uli ang maayo na mong kabubutan. Bisag nasayod ko nga sa may gilabanan ka ni ato ni tatay o nanay sa iyang mga sayok nga binuhatan. Labi ng paghatag niya siyang duha ka anak ka ni Adto nga hangtod karon wala mata masayod kung hain na gani sila. Maulagay. Ikalimti na to ang mga nangagi, Budiday. Aw, oy, agapito. Layo naman ka, inusam ka. Ay, pasensya. Ay, kahadlok ang akong pag-out. Ay, sod sa kong kasing-kasing, dugay ko na siyang ipasaylaw. Wa man ko magdumot ni Bisan usas atong pamilya. Bisan gani nila ni tatay o nanay. Wa ko magdumot nila. Pero nasubo lang ka, kay wa ko kapangayo nila pasaylaw. O wa nagig ko mabalik pas atua. Maulagay. Ay, nanagunaw na, Budiday. Ang atong tinguaon karon nga, makita na to ang atong duha na to ka mga pag-umangkon nga anak ni Manoy Donato. Ay, maglisod na ta agapitaw. Mga tiguwang na ta ay. Wala tayo panahon, aron ato pa silang pangitaon. Maulagay. Tiguang na ta, Budiday. Pero, tiguang di ta magpakawas paglaom. Ato yun na silang pangitaon. Kay mauman ay panugo ni Manoy Donato na to sa wapa siya mamatay. Wa ba ka mahadlok na ako? Nga ako mga sakop. Ilang kong pangitaon o luwason niya. Ikaw, ilang patyon? Wa kumadlok na patyon. I have no fear. Ikaw ang anay mahadlok. Ikaw din do. Tungod kay naghinubra na ka sa imong kinautan. Kinsa ka ba nga mo? Ingon ako ni Ana, ha? Buhiin ako! Ron, huwag dautang mahitabo ni mo. Oh, come on. Kay ba kaya? Kung Nga. kinsang akong kuyog ron, Si Kuyog! Ha? uban ako karon si Arturo. Naminaw siya na tong duha. Ayaw kong tuntuha, oy. Kay wa na'y Arturo sa kalibutan. Oh, wa na siya. Pero ang iyang kag, nagpabilin yapon din eh. Magklaruhay ra ta. Unsa magi imong tuyo nako, Lucio? WK. Ha, di mo tubay. Wa ko'y! Muna say WK. Wa ko'y daw tang tuyo ni mo dindo. Ang ako rayod. Nga mabutan ka. Kay maunay tugon sa Ginoo para nimo. Oh, come on. Uy. Kinsa may imong Ginoo? Si Arturo? Wa ko magbinuang nimo dindo. Ang among misyon ining kalibutana. Nga mabuutan ra gyud ka. Yay. Mabuutan ko? Unya, kung di ko mabuutan. Ang saan ko nimo? Itambog ka sa kayo sa impyerno. Ha? Pulos kita binuang ang inyo. Ngano ako ngano nga ako man yung kinabuhi mo inyong gibantayan, ha? Uy, aron mo masayod. Kung naminaw man ron to nato si Arturo, ha? Kung naminaw man to siya, wa na mo yung angin kabalakan ako.
Kay kabuutan akong pagkatao, ah! Matuo lang minimo din do. Kung ikaw mismo, mo surrender ngadto sa mga pulis. Ha? Oh, come on. Ha? Nga pasurindiron ko ninyo? Nga pasurindiron ko ninyo sa mga pulis? Suma, unsay gibuhat nimo sa imong kaugalingong amahan. Imo siyang gipapatay. Lakip na si Arturo. Dili na tinuod! Ayaw na lang pamakyak tindo. Mahuman na ni ang tanan. Kun I am. Di ka mo ito bayay. Ikaw mismo. Muangkon sa imong mga sa. Nahibaw mi nga lisod ni mo ang kunon ang tinuod. You cannot accept the truth but nothing but the truth. So help me God. Tungod kay nahadlo ka nga muangkon sa kamatuoran. Wa ko'y dautang gibuhat! Dindo, kung magpadayon ka sa imong pagpamakak o sa imong kadautan, namiligro gayud ang imong kalan. Bida ninyo, oy! Pangkuman mo ko ninyo sa nga wa na ko buhata! It's you, it's... Kung di ni mo ang kunon, kami mismo, mo'y bupaangko ni mo gadto sa husgado. Timani! Remember, bisag makaikyas ka pa din eh. Mahibaw ang rayapon sa tanan kung unsa ang imong mga binuhatan. Oh, come on! Ha! O, bitaw! Kay bisag unsaon ninyo, ilabi na ka! Magkaikyas ra gihapon ko rin eh. Og, mamiligro pa niya ang imong kinabuhi! EW! Aw, kanahon talang unya. Kung kinsay na miligro na to karon. Oh, come on! Kumusta naman in town si Budiday? Okay naman si Budiday, tay. Nalipay gani miniriming kay giduaw siya sa igsuon. Naade igsuon si Budiday. Ginganlan og agapito, tay. Maayo. Kay doon na pa'y makaatiman niya. Plano na mo ni Mirasol tay, amo silang ipaatiman sa home for the aged. Mas maayo pa. Nihapit naman mi dito, tay. May pledge na mi nga mo donate ta og ginabang para sa tanan. Pero, Mirasol, hinahinaya ba ang imong mga... Kumot-sabot ba? Saan sa tay? Hinahinaya ba ang imong mga donations? Kay, di ba ta makasiguro nga kanang atong i-donate, maadto gid na sa mga nagkinahanglan. Ayaw ka bala ka, tay. Ipaniguro na ko nga maadtog gid na sa mga nagkinahanglan. Sagdi lang, namas dindo. Andam sa to siyang mutabang. Na, ay nala paghisbot anang dindo tay. Ikaw ba riming paghilom gani? Kung wa ka makauyon sa kabuutan ni Dindo, ako. Nalipay kay ko nga nasuod na to katong tawhana. Angay pa magaling nga malipay sa mo. Lipay good taon. Pastilang ninyo. Walang mo maibaw. Kung pakasla lang dayon nimo si Dindo Mirasol, sigurado, musamutag ka na to. Kalain sa nimo, tay, uy. Mora gina imong giapas, no? Bitaw tay. Lain na pud ana imong katarungan nga. Musamot taog ka dato kung pugson yun mo pagpakasal si Mirasol ni Dindo. Gahi ag usot yan. Samot kapag gawin niyo na. Mina mo ha. Kay nga no, dautan mo diay kung musamutag ka na to. Singit na ka ba? Tay, wa na nako kinahanglan nga madato pa kog maayo. Kontento na ko sa atong kahimtang karon. Ay, bida ninyo. Kay nga no malagi. Dautan mo diay kung madato tag samot. Mao na mapagaw ka tay. Mao sa lagi. Suko kay ka, suko madayon ka. Oh, dakon din mo imong tingog. Ay lagi na mo ang rason tay. Angay mong malipay kung musamutag ka dato. Kay daghan ta og matabangan. Desa di pa tamo samot og kadato tay oy. Daghan gyapon tag matabangan. Ay, saba mo di ay! Awa, pagaw na sad ka, pagaw. Sige, tay, padayon. Samutan nila. Sige, be. Pagaw na sad. Pamina mo. Wala ta sa kumingking kung itandi sa kalunahan ni Dindo. Ayaw mong kalimot nga si Dindo, anak o labing alunahan kaniadto dinhi sa tong lungsod. Kay gawas nga alunahan siya, buutan og maayo kayong tao.
Asyaro naman sa ninyo. Ilabi lang yung kami rasol. Uy, pagmata. Tay, ano ko matog? Pagmata. Togay. Mata. Pili ang tao nga makaayo sa dungog sa tong pamilya o para makatabang ta sa daghang lagkinahanglan. Tay, bisag wa pa si Dindo. Bisag ang tibuok tao dinis lungsod kaya na ko matabangan. Mao nga dili gyud ko musugot nga si Dindo mo'y ako mabana. Unsa may buhaton na, Doktor? What shall we do? Hindi naman yun mausap ning tawhana. Itorture na siya siya. Ha? I-torture? Oh. Higti ang kamot unya ilublob ang naong sa tubig sa baril. Uy. Abi na kong himuong bao. Iturtol man na ito. I-torture Di na. madagba o pawikan no madag dako. Kuyawa ko na, Tor. Ay, maimpirno hinong ko ang kalakiha. Ay, sa patyan, sabiya ka. Kanabang makaamgo siya ba nga dili maayong magminal dito? Bangag sa ilong. Ay, ayaw lang, Tor, oy. Di lang na to panturson kay basin o kanang makasata ang kalakiha, oy. Ubida sa din mo siya, oy. Mayo lang pantuson na siya. Ha? Nay, mayo ay. Nay, mayo ay. Unsa man. Panglarutan ng iyang mga kuko. Agay ka! Ay, ikaw, pagkikalaruti na. Na-imagine lang ako. Misamur pa noon ta na, Tor. Ha? Murag di na epektibo nga ato na siyang pantuson, oy. Pwede na tingali nga ato siyang presohon. Pero di ba yung ato siyang itorture, oy? Gusto ko nga magkasinati siya og kapait siya. Kay naglagot kay ko ng tawanan bangag sa ilong. Oh, come on. Relax lang, Tor. Relax lang. Ha? Makals. Maguna-una lang taglaing mga paagi. Lisod kaya nga ato siyang pantuson, oy. Kung buhian masagod na siya, ha, paminaw ko nga ito ng buhian, si Mirasol o say mabutang sa dakong peligro. Labi na nga, di yun na siya muhunong sa pagpaningkamot, nga makuha yun ang mga bulawan, bangag sa ilong. Emil! Si Emil. Dili mo ba legend? Ah, Mo lagi. Pero, bulik. kinahanglan nga makakita yatang nindot nga pagitor. Kung dautan man ang buhaton ni Dindo, kinahanglan nga tubangan nato og minayo. Uy, it's. Kung sa it's. Gusto siya. Grabe kong BXS. Nay, ha? Nakuha na ng pagi. Unsa man, Tor? Ato ng dadon si Dindo sa Russia. Ha? Oh, Sa Russia? bangag sa ilong. Russia with love. Pagapin. Kanta man Pagapin. We wish you a Merry Christmas. Pasko Mandero. Pero gano'n sa Russia man, Tor, oy? Ay, ana mo na. Ha? Ato na siyang dadon sa Russia. Paano ha? No, ato na siyang dadon sa Russia. Unya, ibutang na ako sa dakong kalasangan dito. Nya, kanang siya ra usaba nga maningkamot nga mabuhi sa siyang kaugaling nga siya usa. Una. Time parigot. Tamsa. Ngayon na siya tamsa. Doon na ba di ay gamay kalasangan? Ha? Oo. Pero, kuyawa ko na. Muna maglisod kay na buhaton, oy. Kung anong lisod man, bangag sa Wala! First, Oh. maglisod ko kay ako rang usa. Ikaduha, sikan, musakay pag-eroplano. Oh. Kinahanglan pa ta og bisa. Uh-huh. Delikado pa nga, madagpantas mga otoridad. Ako'y bahala nimo. Ayaw na, Tor. Ibiin. Ha? Unsa ba na? Ako lagi bahala nimo. Nalipat ko yan. Mawaday na. Di da bangag sa ilong. na. No, bad na. Ang bad man. Lisod yun ang buhato ng imong plano. Mangita taglain ka ng dili risgo ba? Dili risgo. Iits. It's. Ang husto. Mas mayo pa. Na may dakong kalasangan sa gindulan. Ha? Gindulan? O, gindulan ba? Ato na siyang dadon dito sa tunga. Tunga. Tunga yun. Adto na to siya dadon dito og maningkamot siya nga makalingkawas og makasugakod nga mabuhi ditong dapita bangag sa ilong. May tinang pagi, ha, Tor? Mayo na. Oh, come on. Hataga na to siya dakong leksyon sa kinabuhi para makaamgo siya sa iyang mga kabuang bangag sa ilong. Animal. Alkansi ko ini katkihada.
Kay hugot kayong pisik na gihigot sa akong mga kamuputin. Maglisod ko ihok ini. Di ni mahimo. Kinanglan nga magka-eskapo ko din para makabawas ko ini tawana. Bantay lang yung kanako, Lucio. Ilubong tagyong kang buhi kung makaikyas ko din Haimires Dindo, Jo. Mauli na yung problema karon ni Jere. Kay gahapon pa nga, wa na mo ikitas din do. Wa de sa magpahibaw nga mulakaw. Wag yun eh. O, di sila mo makontak yung cellphone. Wag yung mikibaw kung asan siya karon. Wa sa iyang opisina. Nahulot na mo suhid ang tanan eh. Wag yun mo ikitas din do. Uy, asa makadesiya? Mauli na yung libod nga no eh. Buwing mayo kay sagad gud magpahibaw mo unta na siya kung mulakaw. Nya, sagad sab kung mulakaw siya, na siya makauban. Kung di man ako, ang uban na mo masakop din nga, yung ikuyog. Siyaro naman, Sab. Sa kadaghan ninyo, Jo, wag yun nakabantay kung asa siya milakaw. Wag yun eh. Nya mo sa gitanaw sa CCTV, wa mami makakita nga may agis tubangan. Wag yun trace up kung asa na siya karon. Kay wa magiging siyang pahibaw nga milakaw. Ya, minawa. Mindset ha. Mindset. Paggawan mo na eh. Ay, kabali. Ang maayo niyong buhaton, pahibawon ninyo si Hipi. Mindset ba? O bitel ay among ginahuna karon eh. At tuo lang tinamo sa personal si Hipi. Aron, pahibaw nito mo. Ayaw mo paglangay. Kinahanglan nga ipahibaw din ninyo ilabi na. Nga nasayod na ta. Nga daghan ang nasina ni Dindo. Maulagi. Medyo nabalaka ganin eh. Kay di gini batasan ni Dindo nga di magpahibaw lang mo. Labi na gina ako. Simbako palayo lang. Simbako. Ludan ta niya. Wow. Okay. Simbako. Wow, na daw tang nahitabo niya. Ha? Sige na eh. Karoon na yun eh. At doon mo sipi. Kuyugan mo dito. Aron daghan tag ma-report sa kapulisan. Kumusta man mo sa inyong bagong gipuy-an karon, Budiday? Ay, okay raman, Main. Medyo wa pa may maanad kay balay man dahil sa mga tigawa nga wa na'y nagtagad. Matod sa chairman, sa sunod buwan, padak-an o panindutan pa nila ang mga pasilidad. Sigurado ko nga makauyon gud niya mo dito. Salamat kayo, Mirasel. Pero, doon na lang unta may ihang ninyaw sa kong igsuon. Unsa man na? Kwan, una sa tanan, first of all, magpasalamat na ko sa inyong pagtabang sa kong ison at bridge. Tunla sa agapito. Ha? Tunla. Kana. Way sa payan na iyo. Dilit ka ka. Naibaw ko nga, matinabangon dyan mong duhano. Kay, gisultihan man kung nibuti dahil sa tanan nga, mga maayo kay mong tao. Bitaw. Bitaw. Tanood na. Doon na lang kami hangyo ninyo Marashal Remain. O ginaot unta ba nga matabangan maninyaw sa pagpagita sa mga duha ka mga pag-umangkon. Kisa may pangan sa inyo mga pag-umangkon, Budiday. Si Dexter o si Christian. Oy, hala. Uy, kanindot ko di ang mga pangalan sa inyong mga pag-umangkon, Budiday. Aw, Ay. Marashal. Madugay. Tingalay, dagon na to mga bata karon. Kung di may malimot, Budiday, no? Di ba ka na mga bata ang mga manay inyong gisgutan dito sa ospital nga di panghatag sa inyong igsuon? Meng. Usa na siya akong gipanluoran ka ni Adaw sa kong igsuon. Kay usa magpaibaw na mo kung asa niya gihatag ang among pag-umangkaon. Pero unsa man? Nay nakasulti na mo.
nga si Dexter ug si Christian, gipasagop na kuno din his bayungan. Ang wapa na mo mahibaw, kung kasi nakasagap, o waba kasi nila usbang ilang mga panganaw. Dako gid ang problema, Budiday. Maunay subayonon kaayo. Pero, doon na may mga hulagway sa bata. Katubag, sa bata pa ba ang mga pag-umangkaw? Oh, mao ba? Oh, Mahimo bang mutanaw mi, Budiday? oh, agapitaw. Ipakita agapitaw. Tumay kong ipakita kang ako. Ayaw, Ayaw lagi. mudaga na. Dara. Lagi ka. Bay ka na? Tanaw sa guday siya. Uy! Gwapo! Kasi gwapo. Ang kaning imong pag-umangko. Alagi. Gwapo mo di kayo ni sila, uy. Hala! Bitaw! Gwapo! Liwat ninyong mga bata. Liwat kay nimo iyo. Mga gwapo o mistisuhon kaayo. Ay, buyag. Buyag ka. Buyag. Salamat kayo sa inyong pagdaig. Ay, Pero, salamat. Daig. Wait, kwarta na. ha? Ay, Yun na. gwapa day ka. Unsa maning itong nga naa sa dapit sa liog sa bata? Ay, kana! Ay, lihin na siya sa pagkabata, Mayor. Kani. Mani si Christian. Gani na pag-gani ni si Liz ang baka-baka. Ha? Lihi sa buko-buko? Oh, lihi sa baka-baka. O dadako kay ni si Liz baka-baka. Sama ning lihi na ako ba? Kini sa akong baktaw. Dali na ka ng Saudi, linalipahak yun. Kinuo ko. Ngano, Carmen? Ano siya? Uwa. Ngano ka? Naalam ko ninumduman. Waday. O sabihin mong nahinumduman? Si Arturo. Ah? Nahinumdum ko nga nasa si Lihi nga sama ini. Ay, si Arturo? Kung ano na. Kinsa mo na siya Arturo, ha? Kinsa na siya Arturo? Ako nang bana iyo. Dugay na namatay. Mau lagi. Mau ba? Pila na edad si mong bananday. Bata pa silang namatay. 35 pa. Mau lagi. At 35? Oo. Pero karon, tungod kay 5 naman katuig ang nakalabay. 40 na rin niyang edad. Mau lagi. Mau ba? Kaya mong pasubo ni mo, ha? Salamat iyo. Mau lagi. May taog kuan ba? May nakakita pa may sa mong bana ba? Pero, noon, kitang tanan, paingon mangyutas kamatayon. Mupanaw mangyutay ng kalibutan na yun. Maulagi tiyo. Tiyo na hinoon iyo. Mulagi. Sorry, nadako sa emosyon. Mulagi. Kami kung mga tiguang naman good may si Budiday, no? Wami kayo ba o kung pila na lang kaadlaw na ibili na mo ining kalibutan na? Katiguang, siya naman. Isa ba da Budiday? Extension naman lang ko. Ang amo na lang yung ipangandoy nga unta. Makita na mo ang among mga pagumangkon sa di pa may mamatay simbak mo lang. Pete. Ay, sagdi lang iyo, oy. Atong iyan po sa Ginoo nga unta magkita pa mo sa inyong mga pag-umangkon. Maulagay. Mutabang min ninyo og pangita iyo. Atuod, isuwat ang tanang detalye sa inyong mga pag-umangkon. Ang apelido o ilang mga adlaw na tawhan. Taganta mo, Mirasol. Kadayat, ha. Akong isuwat, ha. Maulagay. Yun na. Oy. Kanang hulagway ba nga nasa inyong bungbong bitaw? Oh. Mo ba na ang imong bana, iya? O iyo. Tadaan ba giligi? Uy, ano ba nga? Ang yan dagway. Kasanag sa yan dagway. O daw, may kamayon siya sa akong igsuon nga si Donato. Agapitaw. Ikaw ba? Di mo na kang nikalit mo na kang dool. Ikaw mga nilakaw, oy. Ikaw nilakaw. Awa ko Sunod din ka. nilakaw din pagsabot. Awa ka kasabot. Agapitaw. Hoy. Ibo ba ang mata ba? No, Siga kayo. inom sabya ka. Palabi Mag-charge na. Nga no gitutukan mo ni mong may hulagway diya. Ha?
Tingog. Kwan, Tingog. mo lagi. Budiday. Tutok ka na mayo, budiday. Ah. Tutok kay mayo ba? Simpranting si, oy. Tutok kay, di ba? Kamay unang yang dagway sa tong aning igsuon nga si Manoy Donato. Ha? Ha? Nalang yapo. Sam ka budiday, oy. Pero tutok kay ba? Tutok kay. Ah, Aw, Aw! Sumpay lagi. Aw. Hala. Murag si Manoy Donato. Mo lagi. Oh. O kanang iyang lihi dapit sa iyang liog. Oh. Nana, Oh. daw sama sa lihi sa lihi ni Dudong Kristan. Oh, what? Iyo? Nga no? Mo lagi. Kinang imong ban nga siya toro, pupariho yun og dagway sa mong kamagwangan ng igsoon. Mao ba? Ang gid siya gitsura sa mong igsuon marasal. Mao lagi. Oh. Mao. Oh. Gikan sa iyang mata, ug ilong, Oh. ug sa iyang pahiyom, susama gyud ni Manoy Donato. Husto yung kaagapitaw. Pero, Mao lagi. Oh. Pasensya na kaya. Pito. Wa may tuyos pag-angkon sa mong ha. Natural lang na nga magkapariha gud kita mga Pilipino kay usaraman na nga tong dugo. wa ni kaso iyo. Kay kung duha pa dugo, usaraman. Ay. Nalipay man sad mi nga may kaparehas dagdagway ang akong bana sa inyong igsuon. Mo lagi. Piti. Ay, parehas gid sila. Kagwapo sa among igsuon bitang marasal. Salamat mo, Diday. Ay. Bueno. Sino mas bueno? Kailan ka ng bueno? Kailan ka bueno? Day, waka kaila bueno, day. Ha? Kinsa man na? Lingawan ako. Ay. Sinsa na budiday? Ay, isuwat din ako ni mga detalyay sa mga pag-umangkaw mirasal. Ako ni isuwat kay ako ning i-give ni mo. Ang problema ini, Tor, ang problem. Kung masugot ba si Mirasol nga, huwag man ako ang inyong sakiran. Ay ina lang nga ako'y nagsugo aron mahatod na dayon nato nas dindo dito sa kalasangan sa gindulan bangag sa ilong. At kamon, burabag, gidaog yapong ko sa akong kabalaka, Tor. Usi ka pala ka? Kalabakas. Kalabakas. Si Sura ato. You are kabalakais? Oo, kana. Muna akong pasabot. Ang ako ba, bisag ko unsay, basin. Basig unsay, dotang mahitabo niya ni Dindo, kung ako siyang ibutang sa tunga-tunga sa kalasangan. Ayaw lagi pagunahon na nasyo. Maayo lang ato siyang seminarong bangag sa ilong. Unyag kanoon siya sa mga bangis nga mga nanap. O bahala na siya siyo. Bangis ng madug ang bangis nga nadako-dako sa mga bangis na si Ricky bangis nga rin. Maulagi. Bahala na siya siyo. Bala siya. Naara niya kung sao niya nga makalingkawa siya dito. Kung di na siya mabuhi, tabla min duha. Bangag sa ilong. Ha? Damay ko ini. Oh, ayaw lagi ka balaka. Sunda lang ko kay di lagi ka maangin ini. Kay kung di na to na ibuhaton, magdahan yun. Ha, magdahan. Magdahan ko na ito, na. Kabot ko sa magdahan. Oo. Mag-andad. Ay, Mag-andad na ito, na. Di yun na siya mausap sa iyang kagulingon. O delikado pa nga mas daghan pa niya ang maangin sa iyang mga kabuwang upang agselong. Bueno! Ay, nanasas buwin na. Nanas bueno. Kinsaw na. Ator ni Buin Alguno. Bueno, sige. Si Minaron magyod kaha na to siya. Ato ay rayon si Mirasol. O ina nga huwaman ni mo ang iyang kutsi. Kutsi? Ha? O, kutsi. Bagan silang kutsi. Sa mana? Auto. Mau. Kaya ako rin may mo, kung ano na, bubantay ni Dindo din eh. Ako rin bala. Ha? Bangag silong. Pite! Si Piti. Pero, Tor, Okay. unsa man yun? Di ba ginato saltihan si Mirasol ining atong gihimo karon? ELSSS. Uy, kitas. ELSSS. Ayaw lang siya sultihisyo. Bangag silong. Dapaman. Paibuong kita ron. Kung nga nung wa ko kauli gapon sa inyo. Pangatarungan lang. Naidagang diskartisyo. Ay, pastilan. Ragdaghan akong sa inida. Kay nakatuna ko sa pagpamakak. Ay, ayaw. Ibil na ko. Ay, ayaw na lagi kaguulan, ha?
Kay maanad ra ka na sa kadugayan, bangag selong. Pagtarong niya to, Roy. Pero mo pag nag-istorya, Gudsyo? Kay usik na kayo sa oras. Adtuan na des mirasol, bangag selong. Tiyuar! Tiyuar. Sis tiyuar. Tor, ako sa ngingon. Nay, Chiri. Ako'y putanan mo na Unsa man ka na, Jokard. Jukard. Dapat si Lucius sa inyo karon? Murag war ba ko makabantay na, Jokard? Gapon kay murag, wa ko kakita niya. Mao pa? Kay nga naman da Joe, ha, Jokard? Nakakay katahap niya? Duda dyan ko na nga may kalabutan ni si Lucius pagkawain din do. Mao ba? Mas maayo ini noy, amo siya paridaan siya malihok. Ayaw mo kabalaka. Tabangan ta mo, Jokard. Maniid ko niya. Salamat yun, Chiri. Magtirabangan na tayo ni noy. Nga naman na nga, kalit man lang ng katulala diya. Kuan mang gudming. Murag namang kukoy ninumduman sa gisulti ni Arturo kani ato. Ngaon sa? Kani ato kuno sa gamay pa kuno siya. Sungugon kuno siya sa mga silingan nga sinagupra kuno siya. Ha? Mao ba? Oo. Nainumdum gyud ko nga nakahiskot siya nako ana. Pero katong iyang mga ginikanan, pinangga mo kuno kayo si adto. Ug mao gyud kuno tuy tigpanalipod ang iyang inahan ug amahan niya. Natural man lang gud ang mga sungog-sungog sa una. Bisan gani karon, naagyapon ang ingon anang sungog sa mga bata. Pero wala man kuno to niya panumbaling. Imposible sab og sinagop si Arturo nga nakaabot pa man tas iya mga ginikanan. Bitaw no, mga maayo man tong tawo no. Lisod masad kaayo kung kaliwat si Arturo nila ni Budiday ug atong iyo agapito. Na, sagdi lang. Ato lang tabangan sila si Budiday nga makit-an nila ang ilang mga pagumangkon. Tuod Mer. Asam day si Lucio? Murag gahapon pa siya nga wa mauli. Bitaw no? It's him! Oh, Hi, Mer. Aw, ay. Wa gid palibak si Lucio ay. karon naman lagi ka na uli, Lucio. Pasensya na mo, Mer. Usaw man nga, naman ko'y giadto nga amigo good amigo. Ay, wa nay kaso ay Lucio. Ang importante, diin ka ni adto. Maayo kay nauli nakakaroon, Lucio. Nasa ko'y tuyo ni mo. Kuan, unsa man na, Mer? What is it? Mag-istorya lang unya ta. SM. Ha? Adi tindahan. Sige, Mer. Mas mayo nga magsultihan na ita. Kay nasab ko'y importante nga isulti ni mo. Awon sa man, nakakauna ba ka, Lucio? Kauna na. SM na sab. Salamat, Mer. Unsa man ginakuha nimong mga impormasyon agapitaw? Ambot kon, unsa ni katinood Budiday. Di ko sigurado sa akong laibawan nga ang usa kuno ka anak ni Manoy Donato gisagop og usa ka adunahan din dapita. Siya kay nahitabuan na imong tingog Donato, no? Nung sabaya kay bao biya kang hilikitag kanser tanan daw. Nausab man. Maulagi. Uy, ako naman lagi ning maulagi. Ang pangutana ba kung kinsa nang datua? Maulagay. Mura na iwanan ko ibaw eh. Basta kay dato kuno ang nakasagop. Aw. Kalisod na itong misyon ining kalibutan na. Mamatay na lang siguro ta agapitaw. Digyon na to sila makitaan. Ay, pastilan. Maulagay. Awat tayo may mo na. Kundi na to na sila makitan. Wan, at least, naningkamuta nga ato sila makaplagan pagbalik. Ug may bauta ko noon sa nang ilang kahimtang karon. Aw, hinaot unta nga itugot pas kay tasan nga to silang mahimamat. Bisag sa katapusang higayon sa itong kinabuhi ining kalibutan na agapitaw. Di lang yun tamulong nga Budiday. Mulong nga. Maulagay. Mulong nga. Di tamulong nga. Maningkamot na takutob sumay mo. Oh. Nga makitaan na to sila. Okay. Ngano man to Mirasol. Nagipagamit man to nimo ang imong kotse ni Lucio.
Gihuwaman na to kadiyot, tay. Iuli ra dayon niya. Ay, pastilan ni mo. Ngayon da ko magpagsalig at tawahan na. Wa magunay kaso, tay. Kailan naman tatong lusyo nga maayo to siyang tao? May tao sa iyong kagaral. Kamu mo, huwag may mindset. Suko, sir. Kadigag kaso to tawahan na. Nalimot mo? Kung sa ilang mga kaso ka na do, atong iyang kauban nga si Toribio. Tay, bahaw na ito ng isyuha, uy. Bahaw. Da. Ayaw na nagbalik-balik ka kay panos na ng mga balitaan. Da. Bitaw taw. Bitaw taw. Taw ka lang. Pero nga ko, bugal-bugal ha. Ay, kasi bukag suko utay, ay kastrugod. Awa ba? Ikaw ba? Ay, lagi si kasuko ni Lucio. Kay, siya ba yung nag-alsar ni mo dihang nagpa-atake ka? Pagdaro ka niya! Limot ka? Kung sila atake! Katugong gi-atake ka, tay? Atake! Di ba, gi-atake ba ka, no? Murag takrak! Oh, gi-atake ka, no? Oh, naglibog magani ang doktor ato kung unsa to imong sakit. Wa may nakitang diferensya sa imong x-ray result. Atik-atik naman. Giatake ko sa kung hubak kita ka ng paggaw ko. Tungkol sa kung ubo na ko, ubo. Lusot na. Mo itong naglisod ko ginhawa, nagpaaso ko. Da, nga no bitaw magsilpi-silpi. Mao gani na. Mao nga angay tang magpasalamat ni Lucio. Nga mitabang sa nimo atong atake-atake ka. Giasa ko ka ato niya nga atake-atake ka. Atake nagpaaso niya, atake niya yapon. Gialsa sa iyong kabuuan. Nga, giguroy naman ko sa tondo. Guroy ko. Na, di na ta maglalis ana tay, uy. Napakadagang buhat. Ay! Pasok ka! Ako sa tay. Day, gihutoy ko tay. Aso sa ka? Oh, anak ko'y baton tay. Mag-istorya lang data sa tuig tay. Mga way batasan! Way mga mindset! Mga hiras! Abi kay dagko na! Oh. Asam ko ni mo dada, Lucio. Ay na pagtagay pangutana dindo ha. Basta kay ani ni. Butang tigas dapit nga mabuhi ra kang mag-inusara. Oh, come on. Unsa? Unsa dapat nga mag-inusara? BL. Di mo to ba eh. Basta lagi. Da. Mag-agi ra kang seminar. Tarong. Pagtarong diha, Lucio, ha? Nabalaka na ba kay ka nako ang tanan? Nabalaka na sila nako. Labi siguro kung may bawaan kanila nga ikay naghimo ini nako. Sigurado gyud kung di kanila buhion. Awag kumadlo ka nang imong gisulti oy. Ah, bitaw. Lucio, Present. present karon. Masabutan ra man ni nato ba? Kung naginanglan ka og kwarta makahatag man kun imo ba? Bungatan bisig pila. PHUH. Ayaw ko gayloan ang imong kwarta dindo. Ha? Ang among gikinahanglan nga mabuutan ra ka. Ah. Buutan naman taon ko eh, naunsa man ka eh. Di magudaw tang tao. O bitaw, manghatag ko nimo kwarta, naunsa ka ba? Uy, Naibaw, Miss Arturo, sa imong mga daotang plano. Mga, angay kang seminaron. ah, Seminaron. Syo, ang buot, promise, oh, buutan na lagi ko, naunsam na siya, ay. PJ! Di ka mo tupad yan. Pag binutan yun, una, may mutuon mo. Kinahanglang mag-agiuna ka og mga pagsuay. Una na mo may bawaan kung tinutanay na bagyog kang nabuutan. Pero, Ayaw na! ah, Ano na? Ay napagdaghan o istorya diha. Basta, butay ka na mo sa dapit nga makapabuutan mo. Uy! Murag dunay ba nga nagsunod na mo? Pakusgan ko pa ang pagpadagan. Oh, come on! Sundi gini ha? Kung asas na pengon. Kalabi siguro. Nadas dindo na gisakay. Murag nakabantay sila, boss. Juan, nagpakusog sila sa pagpadagan. Ayun palipat. Rawatos na masundan. Kusog na kayo ang ilang pagpadagan, boss. Pag-uskiparo si mo. Unsa ra sa dang ibong gipangyaw-yaw diha, Jer? Ang imong mga anak, wa na'y respeto na ko. Unsa naman sa di imong gikasukad, oy? Igo ra kong nangutanan ni Mirasol kung anong iyang gipagamit ang iyang sakyanan ni Lucio.
Gito ba ginawa ko nga? Dili ko angay mo problema. Ay, gano ba siyang magbuot man ka nga dili man to imong sakyanan? Kang mirasol man to. Otro man sab ka tay. Oh, di tatay. Hintay maka. Tarong Otro man na. ka. Pulos ng mo nga yabag din eh. Kami na inoy na yabag. Ikaw pagpalit lag ibo. Aron pagsigig, kasuko. Magsigil lang kag kasuko sa imong mga anak. Ay, bao nang dili ka tahoron. Kaya wa man kaslugar sa imong pagsuko-suko. Masukog dog ko tintay. Ha? Kay, nahibaw ba ka? Kung unsay nahitabo ni Dindo karon? Oh, tadawa na. Tadawa. Nganong misimang man ka sa tong storya? Nganong kalit man kag hisgot ni Dindo na ibog na kang Dindo do? Awa. Ha? Paminaw ha. Unsay tabo Dindo, paminaw ha. Unsa man? Si Dindo, gikidnap. Gikidnap? Oh! Ug ang gidudahan nga may kalabutan sa iyang pagkahanaw karon. Usana, mao si Lucio. Uy, ang nagduda man sa kuno silang Lucio, be. Tungod kay katahapan kay lihok kadtong tawhana. Sukad pa sa sinugdan, ha? Questionable kay tog mga lagway. Pastilan. Pastilan. Mora giday na basihan ni mo dyan, eh. Ang dagway na day may questionable. Ikaw, Ako- questionable man kag dagway. Oh, Ako no tintay. Wa gyud ko'y pagsalig ni Lucio sukad pa sa sinugdan. Mimbro ba na sila sa mga dagko kayong sindikato din sa ato? Ha? Mismo si Hippie. Misulti. Nga naay record ka ng mga tawhana. Kauban atong Toribio nga namatay na. time paragod. Kanus amang kuno nawa si Dindo. Ay sukad palagi kahapon. O gidudahan karon sa kapulisan nga dunay dakong sindikato nga nagpaluyo sa pagkawa karon ni Dindo. Wa man lagi na gibalita lagi. Wa pa na mapagya karon tungod kay sensitibo kayo ng isyuha. Sensitibo kayo. Gusto sa kapulisan nga masiguro ang kalwasan ni Dindo kung asa nila dada karon. Di ko mo tuo eh. Di ko mo tuong may kalabutan si Lucio ng tabua. Di mo yung nangugat na kumay, di mo gihapon ka mo to. Di, pasabta ko. Naara ninyo kung unsay inyong huna-huna. Basta kay ako. Igo na ko na nagana kay delikado ug maamong ta. Ilabi na. Naggipahuwaman-huwaman ni Mirasol ay ang kotse. Minaw ka, ha? Gipahuwaman-huwaman. Human. Sa tao nga, questionable mga lihok. Saan naman taong ka? Mawin na niya. Wa naman ka magkadimao eh. Naam na, gipahuwaman-huwaman. Ay, may bawaan naman gid unya na ba? Unya na kumutuon ni mo, Jerkon, mahibawaan na gyud nga apil si Lucio sa nahitabo ni Dindo. Abe ni mo, Tintay. Wagay dautan kung maniguro ta. Kaysa nang musalig ni tagtao nga wa pa kita maswito kung unsas lang kasi sa pagkatao. Abay na mo, Budiday. Gusto ko nga makistorya pagbalik nila ni Mirasol. Ay, nga naman agapito. Maulagi. Tungod kay dako ang akong katahap ba. Nagkatong litrato nga itong nakita sa ilang bongbong, maukad to si Christian, ang anak ni Manoy Donato. Oh, Nya. sayo na ni mo. Sayo na ni mo. Tay kasiguruan sa itong mga bana-bana agapito. Maulagi. Oh. Gusto lang to nga ako sang may istorya. Kay daghan kog mga pangutanan niya, bahin siya ba na? Aw kang pananglit si Arturo, magyuda nga itong pag-umangkaon. Maway, biligya po na nga itong pagpaningkamaw tungod kay patay naman siya. Ay, deep size. Ay, ang iyang igsoon. Napaminaw mo lagi. Basin masubay pa na ito ba kung hain na siya karon. Basin hug dako pa siyang buhi. Bisan hug ang usalan nila Budiday. Malipay na tanga magkagita nila, di ba? Kining. Abin ni mo agapitaw. Dako gyud akong pagmahay ni Manoy Donato. Dili unta mingon ini ang sitwasyon karon kun walang unta siya magpabadlong siyang mga bisyo kani adtaw. Maulagay. Tinood na Budiday. Pero abin ni mo God, no? Sa dihang nagkasakit si Manoy Donato, nangayo gyud siya og pasaylo na tuntanan. Og nagbasol gyud siya sa iyang mga nahimungsa. Og maoy iyang panugong nako
nga makuha na to pagbalik ang iyang mga anak. Unoy. Maulagay. Kaila ka, Unoy? Taban. Hay, ato lang ni agi katawa-katawa. Nagbasol magud siya, pero uway ng tanan ay. Tungod kay, wana niya kitang iyang mga anak. O, wasod ta mahibaw. Unsa ng ilang mga kahimtang karoon. Maulagay. Lagay. Maluoy lang ang Ginoo. Itugot lang untan niya nga makita pa nato sila sa katapusang higayon. Unsa naman yung napita? Lucio. Maluoy ka. Ba't pare ko tabon sa kong mga mata? Sige na. Gusto kang makikita ugwa? Lison kang tubag, no? Piyong. O sa'yo mo nakita. Adik yung matubay. Di ba ba? Kung gusto kang makikita, hala, tanaw. Kung asa na ka. That. Ni atas kalasangan. Kita na ka. Pero piyong gawa kayo nakita, di ba? Gusto ka? Naata sa tunga sa kalasangan. Uy, asa na yung napita? Naanata sa pinakalayong dapit sa kalibutan. Gaway si Bisan Unsa o ni Bisan Unsa nga nakatultol kung unsa kini napita. Siyo. Anong imong naghimo na ko? Ah, Usa may atraso nga akong nahimo diyan imo, ha? wa kay ataso na ko dindo. Permi na kong ibalik-balik nimo nga magbinutan na ka. Pero gahi yapon kay kagnaong agkamon. Wa ko'y dautang nahimo. Gusto na sa pagpakaroon ingnon. Naibaw ko sa tanan nimong binuhatan. Kay gisultihan ako Arturo Sed Tome kung unsay imong gipanghimo. Nga bisan sa kaugalingon imong abahan, imong gipapatay, gipatay. Wa ko'y gipatay. Ug dili na ko siya amahan. Wala di amahan. Ha? Dindo? Oh, come on. Dili na ko siya amahan. Ila kong gitunto. Umukay ila kong sinagop. Wa sila maghuna-una na ko. Nga ila kong bahinan sa ilang katigayunan. Maurba ka na imong, mabaw nga rason. Aron mo kutlo ko kinabuhi. Dili na ko sa ang taman. Sila ang ibasulon sa mga panghitabo. Pagbago na dindo. Ug mao na ni ang higayon. Aron bayran ug hinulsula na nimong imong mga sa. Kadiyot lang, Lucio. Kung biyain din nga gihigtan pa na mo nga akong mga kamot og tiil. Maningkamot ka din nga mabuhi. Ha? Ningkamot ka. Utang buot, Lucio. Utang buot. Ako isaan ni mo nga magbagoon gyud ko sa akong kinabuhi. Ayaw intang ko pasag din nga. Ngayon ining akong kahimtang. Unsa man ako nga mabuhi ko nga ingon ini. So man ako, maluoy taon ka. Pi! Hindi mo tubay eh. Paningkamot ay. So! Lucio! Maluoy taon ka, Sio! Ayaw to kong biyahe, Sio! Promise! Magbago na ko! Isaan ako na nimo! Paningkamot! Nga magkabadbad ka sa imong kaugalingon. Oh, come on! Patay ko ini. Ibiyaan niyo gustong to. Saan umana ako iniron? Maglisod ko paglihok. Digtan niya po niya ang ako mga kamot og tiil. Animal, saan umana ako ini? Mamatay na ko ini. Tabangin tawag ko ninyo, mga langit! Sorry kay boss, gibuhat na nako ang tanan pero kalit lang nga nawa ang kutsi tungod sa kakusog ilang mo padagan. Buisit! Palpa ka Maksimo! Pero boss, pwede rin na tugatngan din kay sigurado ko nga aniraga pun tumubalik din ang ilang gisakyan. Wa ka nada, Maksimo. Wa ka maglahula. Nga pwede sila mo agi sa pikas. Tulo ka agianan ang posible ng agian nga di na to sa barakpan. Magatang lang ang uban dito spikas, boss. Hinom! Uplo kang pagkatao. Patakal kang giwin sa baba na. Sorry boss. Ay, pagtiyog! Pagtiyog, Maksimo. Kay wa ko makayon sa iyong trabaho, ha? Kitang talan ini, mainggaw ta kung dunay da utang may tabo ni Dindo.
Mungkin ang maling kamo ta. Nga maluwas na to siya. Kasabot mo! Oh, boss. Mas, Pagkano ba ha? Kay mo na tumaton. Di na ba mahuway hangtong nga di na to maluwas si Dindo? good job, Lucio. Nalipay kay ko nga gisunod mo ang tanan akong gitugon. Bangag, sailong. Oh, come on. Pero, tuwantay ka. Ha? Kusog kayo ang kulba sa kong dughan. Karong tur. Tanong gikulbaan man ka. Bangag, sailong. Basin unya ako kung siya may tabo ni Dindo. Simba kong madisgrasya siya. Ay, ayaw na siya kabalaki lagi. Ay, kabalaka, anak. Di lagi to siya maunsa. Maluya ra to siya, pero di to siya mamatay. Bangag, sailong. Wa ba yata kay Bautor? Daghan kayong mga bangis nga mananap din eh. Suwito ko yung reputasyon. Relax lang. Mabugat naman. Mabutan ra lagi na Dindo. Bangag, sailong. Oh, come on. Pero kinahanglan nga ato siyang balikon, Tor, para mamonitor na to kung unsa na iyang kahimtang. Patutaori una. Mabuto na to nga mupadong ng musaw pangadlaw. May mo balik ko na to siya. Paskang! Nanasis paska. Paskang ay. Paskang binuanga ini kalaki, ha? Ay, bisag badlungon to kay Dindo. Pero batiun ka puntag kaluoy niya. Natural na nga maluhi ta. Kaya nagunahuna man tas maayo. Nakita ako sa iyang mga mata, Tor. Gamurag ka na, nagbasol na siya. Ilabi na sa iyang gibuhat sa iyang amahan. Nakadungo ka atong iyang katarungan? Di ba mambaw ra kayo, ha? Kay kuno sinagupra kuno siya bangag sa ilong. Ay, watib. Ay, watib. Watib na sis, watib. Bitaw. Nagkalitan ko itong iyang katarungan, Tor. Sama ra nga iyang giangkon, gyud nga siya'y nagpapatay sa iyang gidikanan. Dautan lagi kay siyang pagkatao, bangag sa ilong. Sagol panluod ang iya, Tor, kay lagi ko no, naibawaan niya, nga dili sa bahinan sa mga katigayunan. Amo na isinultihan sa mga hakogsyo. Nga hasta, himuon ko, nalibog na ko siya kusulti. Paminaw na gud. Minaw ko, eh. Nga hasta hinuon ko ba, naangin sa iyang kabuang. Mo nang delikado kinatuhan na. Sagdi lang, Tor. Sagdi lang. Ang importante ining atong misyon karon, na mausab yun siya. Gusto ko siya. Nga mo surrender gud siya mismo sa kapulisan. Ug ang kuno niya ang tanan niyang mga sa aron bayran niya sa bilangguan ang linuog niyang mga binuhatan. Bangag sa ilong. Unsa man giday gusto ninyong ipasabot iyo? Ay, kuan ba, iha? Gusto lang may nga magpakisayod sa tanan. O wa may intensyon aron sa mukon pa na mo ang malinaw nga pagpanaw sa mumbana. Wa na'y kaso nako iyo. Kung doon na may mga pangutana nga makahatag ko katinawan. Manggod mi, Rachel. Naintriga manggod mi sa imong gisulti ba? Nga doon na sabdi ay lihis Arthur raw sama sa lihis akong Booktown. Budiday. Sama gini ana ang lihi ni Arturo. Pero naalan to sa luyo ang iya. Maulagi. May ubang may baw mos mga pangan sa iyang ginikanan. Ang tatay ni Arturo, ginganlan og Berto. Unyang yang inahan, si Impiang. Ha? Impiang. Impiang? Impiang. Maulagi. Hala. Taga din ba na si Impiang? Ala. Wa ko kasiguro kung lumad batos na ni Impiang din pero ang akong naibawaan nga lumad si Tatay Berto gyud. Maulagi. Ala. Walang nakadungog na kawa ng Impiang. Ala. Kaya doon naman gud may silingan kanyato nga ginganag Impiang. Si Impiang. No. Si Impiang ang anak ni Mauro Pilang. O Budiday. Ha? Di ba dapat man do sa ato sila namuyo? Oh. Ang ilagan ng apelyado kay Rosauro. Rosauro? Maulagi. Oh, iya. Hustos Budiday. Rosauro ang apelido sa among silingan kanyato nga Simpiang. Oh, Impiang. Kinuo ko. Mauman sa ang apelido sa inahan ni Arturo. Unsa? Maulagi. O siya may apelido siyang bana? Si Berto Pawikan. Maulagi. Budiday, kung makumasayo pa ni Budiday, malagmit si Impiang, mo'y gibinlan ni Dunit. Dunito naman, Dunito? Dunato, kanyato. Kung mauna, di na mao.
hala, sato pa, kung si Arturo gisagop nilang impiyang, siya di si Christian. Ang atong pagumangkon? Diano, hay, Ginoo ka. Maulagi. Pasalo ami iha. Ang imong nabana, mao ang among pag-umangkon nga dugay na namong gipangita. Agoy. Mao ba iyo? Mirasol! Siya si Christian. Muna tinuod niyang pangan. Kana si Arturo mo na si Christian. Hilak. Pero patay naman siya budiday. Ala, hilak. Maulagay. Wala naman nga ito pag-umangkon. Ala, hilak. Aray! Katagang gulgigas. Gipama ako. Yawa na yung kaimtanga. Puy na kayo akong kalawasan. Og nanimahok na kong anso yung kalakay, ha? Huwag pag ko balikan ni Lucio. Huwag niya kaluod ng tawana. Panuwain niya ko. King! Hindi sa dekalison, hindi ka matubay. Kumusta na? Lindo! Salamat ka ni Balik. 3 taon ka. Salamat kayo. Ang bagob sa! Ay, matumban. Napudlakaw. Wa pag yun ay mo mabadbad ang pisi. Chakos. Wag kay swerte din. Kaya kung nabadbad pala di mo, makaiska po na unta ka. Bada, huwag kay kaluoy na ko. Ay, nakaihi na ko sa akong purol. Unya, nakasidag ang mga hulmigas, di pamahit na ko din Kiwan, kining... sa may pamati ni mo, what do you feel? Ganahan ba ka o ingon ini pirme? You like it? Like it. Luyan na taon kay Colusyoy. Naluyan ako. Huwag na ko'y kusog. Busag badbari na taon ko. Kay gigutom na ko. You hungry? Kung maimpirno ka dindo, I tell you, mas alaot ka dito kay sobra pang imong pag-antos nga iya kanang batio nimo. Lagi. Mituon, lagi ko nimo, lagi. Mga ayaw na ko pantuso pag maayo din, Kuwang pa ni. Pakanoon di karon. Nya atagan ti kag laing ilisan ka. Kanang kabantay kanang purol. Ginahan kag purol. Nya sinina, gaadto ti kag sinina. Pero kanang purol ginahan ko na. Pero higtar na ti kag balik unya. Nya og tibok ining adlaw. Anir ka din hangtod nga buntagan ka. Pero siyo. Basin pag dunay mo doon na ko mga bangis nga mananap ba? Paakon kanon niya ko nila din Kanon? Kung maningkamot gyapon ka din do, ang kagawasan naara sa imong pagpaningkamot. Kano sa amday ko ni mo buhian? Wa ko kay baw. I do not know. Basta paningkamot lang yun nga makalingkawas ka din You will lingkawasize ka na. Lingkawasize? Sobrang yung kayo ng imong gihatag ang pagpaantos na ko. Kung gusto ka, mas payo pag imo lang ko patyon. Kasi imo kong pantuson. Patyon? Pantuson? Adi tiga patyon. Kaya di man ko parehas ni mo. I'm not like you. Kung di ko ni mo patyon, maghikog ko din O siya maghikog? Maghikog guys ka? Muutong ko din ako mo ginhawa. Kung maghikog ka, sigurado yung maimpirno ka. Bala na! Basta ka di lang ko gusto ining pantuson ko. Kinuo ko, sigurado ka, Mir? Oming, dako gikig posibilidad nga si Arturo. Pag umangkon gyud nila ni Budiday og ni iyo agapito. Hala, kuya, wagod. Nasupay ka di ay nila? Natakto gyud nila ang tanan, Ming. Kay si Nanay Impyang, silingan din nila kani adto. Kaila dito siya sa tinud-an ng amahan ni Arturo sa una. Hala, no?
Unya, di pa giingon man to nila nga doon na pa'y igsuon si Arturo? Maulagi. Maunay ilasang gisubay ron kun asa na ang igsuon karon ni Arturo. Waday sila ideya kung kinsay nakasakop. Na ako na ilang nadunggan nga istoryera kuno gihapon. Ang igsuon kuno ni Arturo dinhi nagpuyo sa ato. Gisagop kuno og usa ka dato. Ay, swerte di ay kung nasagop og dato. Mao may lampong. Basin og tinuod sa dangilang nadungog nga istorya no. Pero ang pangutana, kung kinsang datoa ang nakasakop. Mao na dakong pangutana. Kidaghan bayag adunahan din sa atong lungsod. Ay, pastila no. Wa gid sila mag-abot ni Arturo sa dihang buhi pa siya. Mao lagi. Naluoy sa kong nagtan-aw ni Laming. Nakita na ko silang mga mata ang tumang kasubo. Ngawa na nila makita si Arturo. Imo ba silang gisultihan, Mir, sa mga nahitabo ni Arturo? Si Bodiday, dugay na nang nahibaw. Sa dinhi pa si Obanato. Kaluoy sa tao nila, uy. Pait giday kayo ang mga naagian sa kinabuhi nilang Arturo kaniadto. Wa pa intahon sila kalibutan. Nagipanghatag na sila silang amahan nga dunay bisyo kaniadto. Salbahis ditong ilang amahan kani adto. Maoy iyang sulti nako. Pero nagbasol ra sad kuno ni kawayan. Ug may iyang panugon nga mahibalik gid kuno ang iyang mga anak. Wa day mo sulti ang iyang amahan kung kinsa pa'y mga tao nga gibinlan sa ilang mga anak. Naamo ko ni gisulti, Ming. Pero katong mga tao nga ilang gipangita, dugay na sad kuno nangamatay. Ang nakalisod manggod kuno kay gipasapasa na nila ang mga bata sa lain-laing mga tao. Maon na'y nakalisod. Mayo na lang gani kay nasubay pa nila kang Arturo. Ug nasad sila nakita nga mga timailhan. Grasya na kaayo na sa Ginoo nga nahibawan pa nila sa Arturo. Pero mas maayo gid unta nga masubay. Ug makitaan sad nila kung asa nang igsuon ni Arturo. Ang Ginoo ra gyud nasayod sa tanan, Mir. Pero tabangan gihapon nato sila, Ming. Nga magkitaan og masubay kung asa na karon ang igsuon ni Arturo. Ngit-ngit na kayo ang palibot. Wagyan maluoy na ko, Silsyo. Tuyo giday niya nga mamatay ko din napita. Pero di ko masukot. Kinahanglang mabadbad gini na ko ang akong higot. Kinahanglang higot na pisi diri na ko. Kinahanglang makaikyas ko din Bahala na. Bahala na. Sakit na kayo kong mga kamot. Uy! Siya! Magdoon mo nanap nga. Nagpadong din Sangit-ngit kayo nga palibot. Huwag mo nakitang kayag. Nini napita. Bugtong silaw ras buwan ang ninikakahuyan. Musibo ko nga ito sunahan. Uy! Baboy! Baboyng iyas ka na! Iyas yung dulo sa kong atubangan. Dulo yung kay sinako. Iso kay siyang nagtanaw na ko. Kailangan magkasibog pa ko. Palayo din Ayaw! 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 Tabang! Tabang! Tor, asa naman kaya dito si Dindo? Wa naman siya din Uy, basig nagkaikyas na siya. Pero, wa may pisi din Tor. Pero, doon ay lakra. Lakra, kamantay ka ng lakra. Lakra? Doon ay lakra din nga murag gigian og lawas sa tao. Dili si Jan lakra, ha? Dili. Wang, Lain sa to. suhira ang kalibunan siya. Basig nara diha maligid. Suwero na ko. Oops. Wagyan, Tor, wagyan. Ay, bisag. Pero, tingali, gikaon na yun to og bananap din
Kung gikaon pa sa mga mananapsyo, doon na untay dugo nga makita, pero wa man tay nakita. Bito, no? Oh, watid. What he? Kung naka-iskapo pa sa Setol, nauntay pisi o kaha mga timailihan nga naka-iskapo siya. Atos na asyo. Lahat. Laos dito. Oh, laos ta. Hay! Patay kita ini. Kung doon ay mahitabo nga dautan niya. Unsaw na lang ang kamon. Kung doon ay may tabo niya, tabla namin duha. Hain kaha si Dindo. Buhi pa kaha siya. Mga ka-DJ, mga ka-listeners, ayaw say pa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon. Ang yawa nga gustong manghil. Salamat kayo no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.